Abo na ikit-kit papa. Thank you. Wow, wow. Itadakimasu wa? Let's eat. Abot na atang order. Salmon. Ultimate favorite. Okay, no, ramen na. Atsay na. Sabi na? Mactan Bridge. Welcome to Mactan Bridge. Nata diri guys, magkuanta maghatbat. Ulitag ticket. Kani guys kay para entrance. Kani guys diri kay mga towel na pwede nga rent nga towel o pwede paliton nga towel. Unya tong towel guys kaning dako kay uli kaning gamay kay ato anani gipalit na ni natong gamay. Unsa kaning dako kay rent ra ni. Unsa dili nato isud unsa guys. Unsa musud ta diha guys unsa bawal ang camera. Kani guys kay sidlanan og sungkod sa cute ana ni sud bye. Onegaishimasu wa. Mupalitag juice diri guys kay na juice diri ay. Gingnan sis ng papa ba nga magbinuotan ka kaban si mama ha ingon pud sa hi. I understand. Jara ba pud magpabadlong pud niya sa hi. Jarinda tang view diri guys ay. Wow. Go. Tanon di. Nunda hayro kara. Kumana ta guys, dana na ta diri kay magkuha tag balik sa atong sapatos. Na diri atong sapatos gitaguan. So atong kuha ng shoes guys, insa diri ta magsuot guys kay ang basta ang shoes sa Japan guys kay sa gawas sud na di pwede isa labi nag sa mga public nga places na sila butanganan og shoes mo to ganin atong gikuha ang atong shoes nga gibutang sa locker. Balon. Ansa mo hapita diri guys kay nay mga buwag diri pa mga tulips. Awa guys nindot sa babaw ay. Nanay ko anay buwan nahapon na pud mi. Ansa diri ta padung ay. Ansa didto kay nay mga flowers. Napoy buwag diha guys ay nanuhan na ang tawag ana sa Japan. Sa musud na ta diri guys. Tagpila kang ticket. Tama na rapan ni alas 5 na ay. Alas 9:30 to alas 5. あきおくんこれで遊びたいって言うけどあと1時間しかない。 Anday. Dako sa iro. Dako oy. Balhin ta og lugar guys kay sadot kuno ni dire di daw ni mao. Among trip jud karong adlaw guys kay tulips man jud inja siya kiyo kay daghan maghapit-hapit. Dugay ta maabot sa tong padulngan ba kay siya kiyo daghag hapit-hapit. Abot na ta guys. Jaga mara taguras kay alas 5 ra mo gunit taman diri. Kay government park man ni guys. Mo alas 5 ra taman. Close na ni after 5 o'clock. Abot na ta diri guys. Musud ta dira. Kani kay lahi-lahi man ni sila ang muna diri guys. Basta summer season kay flowers. Daghan man sila pwede magduwa mga bata, illumination. Depende sa season. Ay. Andiyan mo palita og ticket. Tagkuhan day guys, 450 yen ang isa ka tao. Ticket. Hi. Dagan, kay wala kay time. 45 minutes na laman, dagan. Kao, paspas. 5 minutes na laman atong time diri guys. Dasa kayo gusto pa mo tanaw sa kuan, mga sagdanan. Faster. Go, faster, faster. Let's get inside. Temperature. Body temperature. Balik ta diri guys ay aquarium nga murag di aquarium ba kay ang tubig guys kay naman ni nag-agi dira sa gawas ta. Sa nature dyan nga tubig ba gibutangan na nila sa amin diri kay para mo sa lipod anan sa murag aquarium na ay. Dari ta diri kay na diri gustong tanaw ni Akiyo. Mo yo. Murag kag kurik bata ka oy. Murag kurik ba kuha pud si ginana. Kaya nakasundog si papa. Mo ni ang ganahan ni Akiyo. Ay,
Inja kuan po ni sila guys, lahi-lahi po ni sila diri ibutang nila, depende. Basta lahi-lahi ni sila, murag depende siguro sa season. Kay kani kay mga cars na food, usahay kay lahi man ni katong naari mi diri kay lahi pud to. Ay mga collection sa car, mga agriculture nga mga sakdanan ba. Kani ay mo ni mga event nila diri guys, kada buwan, lahi-lahi. Karon kay tulips, April 16 to May 15. Nay lahi-lahi. Sa ang illumination kay November, winter illumination. Ang kururi. Uy, library diri guys ay. Ninggawas na ta diri guys sa QC pangita og fireworks. So manggoy fireworks karon kay ang fireworks kay August. Ito daw silang akyo dito guys kay mo palitan na ay. Palit sa taan ni guys kay sa akyo gusto mo kaon. Ana daw kuno ibaligja guys, sold out. Nanghipos na sila ay. Mo day guys nga wala sila naninda guys. Nanghipos na sila kay alas 5 na mo gutaman diri. Dapat before 5 kay human na sila, mo out na sila. Sa mga Japanese kay mo follow basta din na sa oras, di ba na sila malate. Mo nang naghipos na sila before 5. And sa naglakaw ta pa doon diri guys, kaya ang tulips na pa dito, lakawon po din natin mga 10 minutes to 15 minutes. Turang tulips to ay na yellow o pink. Kana ay, sa maglakaw pa ta pa doon diri ay. Nagdagga na lang sila akiw kaya manggay na magdali. Kaya ang time na mo gamay ra. Actually, ganina naman mininggikan guys, mga before paniod to pa mining lakaw. Unsa sa akiw daghan naman sa hapit-hapit jang. Gusto si dadto ni Papa kay kana. Kaya rumakan ako ba kay kabaw man sa ganahan ko buwak. Damo sa na among ganahan atuan. Ug sa kiyong dihang daghan maghapit-hapit masigon sa nalang may mga nanaan. Ning kaon pag-una ni adto paghatbat hangtod nahapon na nalaman mi mo. Gamay na taguras dira sa tulips karon. Go, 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 go. Hangat ning magdagan guys kay buyag ning dagko-dagko na magugko padong na baboy. Hangat. Guys, na dito ay kakita mo anang nay. Kana ay tulips sad na taman dito. Diri. Kung summer po diri guys, kay napay mga bata diri nga mag jabo-jabo. Ay mga pool diri ay pool na. Na pool na diri summer mga bata diha magduwa. Oh. Bayad na 100 guys. Para makakita na ba nindot man na dira. Kutsi, kutsi, kutsi. Kutsi, kutsi, kutsi. Kutsi. Nanghipos ng mga tindahan diri guys. Cute sa saksanan. Ay, tindahan na siya guys. Ninja close na. Ay. Wow. Akang toranay din eh. Tangtangon nun ta ninja ay. Di mo pwede. Toranay din eh. Toranay din. Sawaranay din. So, mo ni mga tulips diri guys. Narata sa part sa ibabaw guys. Kay sa ubos mo di na tag-abot dito. Kay murag atong time kay gamay na dyan na pa man dito ah. Dito lakaw na dito ay. Kung natay time madto pa na nato. So wadya na to. Hala diri ay nindot. Nindot diri guys kay color coding. Wow! Nindot ta diri. Uy nindot ka anso guys. Want to see the gimmicks nila ba? Wow! Wow! It's so beautiful! Uy, di dyan makatagbaw guys. Lang atong oras kay gamay ra kaansom. Silang papa to na dito ni abot na. Di ta ka picture ka. Watay tig picture kay to nas papas ibabaw. Silang akiw nagukod. Oy de. Tura sa kiyo ay nagdagandagan. Dagan! Asa ka na sa badong?
Si Papa po nagkukod. Malihog kung Papa ba ang gipagkukod sa Q kay madutas ubos guys kay na pwedeng tulips diri ay. Ay. Diri ay kay wa paning bloom. Ay. Laha kanindot diri ay. Nindot kay diri mag-picture guys kasi wala man tayo di-picture kasi Papa to dito nagdakandagan silang akiyo. Ala uy nindota diri uy. Ay. Wa pala ni bloom ang uban kung 100% na ni dyan pag bloom guys kay nindot na kadunit tanawon. Diyan na pa si lavender diri. Ay, lavender. Ay. Ay kanindot sa nature ay. Ay, sa kiyo nagdagandagan. Kaputon dyan yun ba? Yeah! Sir, kiro, yellow. Ato pinko, ado ko? Ako yung midon. So, midon. Pinko, ado ko? Sorry, nani? So, pink. Roji. Pasagig bato. Power bato. Darna! Kang Darna! Di mo kiri yung Papa ni. Heroin ni Papa. Dako man jud kadyo si Jag guys. Pila ka ni ka hectares. Sus kung nakay na ni nga kajutaan ba. Yahay ka adyo. Diri sa Japan guys. Basta dakog juta kay dato. Nindot po diha. Nindot na diha kung kuan cherry blossoms. Jawa naman nagkuha ng mga cherry blossoms. Sige dagan ay. Ato ko na just pultahan ay pultahan dito guys ay kana nag picture. Kiyugingki ni Papa. Loy da kuha jud sa kuan. Ay tulips oh. Pwede maglingkod-lingkod dire. Alakaw-lakaw. Nindota dire kung taas madatag time tanas akiyo dito ay. Papa kito suko. Watashi ko sa sintaro kara. Alita dire guys kay tong kuha picture sa akiyo to dito ay si Papa. Balago na lamang tay picture. Na mga buwak dire guys ay diri mga tulips guys sila kiyo na dito ay nagdagandagan na lingaw sa pultahan. Nindota diri oy. Ay kanindot ng tagtas pa tong time. Koko mo kiri yo Papa. Sa kiyo ay. Ay kanindot nindota ay. Sa kiyo ay nadira sa sud sa buwak aning tago. Dami din mo. Sa kiyo si Papa ay. Kapudyon dyan nas Papa ba kasi gigukod-gukod na kiyo. Uli na ta guys kay ganina kabantay mo sanay nagmotor nagpahibaw si nga time is up. Pila na laman kuno ka minutes kinahanglan mo uli na. Napit tubig diri guys. Diri sa Japan guys wa di problema ilang tubig kay irrigation daghan kadto sila irrigation suportado sa gobyerno. Ay. Unsa muli na ta guys kay wala tay time. Madyo na naman nakita tagamay ba nindot untag taas patag time unsa kay time naman. Diri sa Japan kay kuan man gunin sila kanang time is gold. Mo follow jud ni sila basta sa oras. So muli na ta guys kay kita na lang nabilin diri ang mga tao hinahinay na pagpanglakaw padung uli. Mao to atong trip karong adlaw guys unta nalingaw ra mo. Kay ako nalingaw ko sa mga buwak jud si Akiyo bahalag daghapit-hapit ba basta at least nakarita diri kay nindot man gud ang buwak nindot ang nature makalingaw. Si Kuya si Akiyo. Si Takuya si Kapura na ba kay time nandiyan na pa ba 50 minutes na pa 10 minutes guys. Sa mga hapon kay kuan man gud kadto na sila sa time. Si Takuya laman gani nag-adjust na okay langan dyan man jud kaadyo ko. Pero basta inani sa government kinahanglan jud ta mo follow kay i-close naman gud nila. So mao ra to guys, salamat sa pagtan-aw unta nalingaw mo ani sa ilang kadaghan kadyong tulips nalingaw mo sa trip na to karon. Salamat sa pagtan-aw, salamat sa pagbabana mo. Pintang tanan kanunay. God bless us all. Kung wapa mo na ka subscribe sa mong channel, please don't forget to like and subscribe. Bye bye. Bye bye akin. Bye bye. Papa bye bye. Papa bye bye.